Operasyon sa barge terminal patabok sa Samal Island gikan sa Davao City 24 oras bisan sa New Year. Ano report ni John D. Esteban. Adlong Huwebes, December 26, dili na kayo taas ang linya sa mga pasahero sa Sasa Wharf sa Davao City. Itandi ni adtong December 24 ug 25. Sagad sa mga pasaherong buot mutabok sa Samal Island, Davao del Norte, manglaag ug magbakasyon. Usa sa mga milinya ning magbanay nga gikan pa sa Cebu. Just a day tour lang for today. Mga ligo sab sa dagat sa Samal ang Zumba instructor nga si Dondi Ubinieta. So far, so good. Okay man. Limpyo and then always safe. Ang Davao, no? Pero taas gihapon ang linya sa mga sakyanan pasulod sa pantalan. Hinuon, hanay ra ang dagan. Sumala sa management sa May West, anaa sa 1,000 kasakyanan, samtang 2,000 ka pasahero ang daily average nga ihap karong holiday season. Hinuon, 4 ka ferry boat ang 24 hours nga mag-operate bisa sa sugat sa New Year. Sa 24 hours sana, bali ang pang graveyard na isa na lang ka ferry mag-label. Kana siya na ferry ang magbiyahean ng adkwan sa mga graveyard na mo. Sugod na siya itong Pizza 15, kanto na siya sa Pizza G sa January. Pareho rasab ang operasyon sa Davsam. 24 hours sab ang schedule sa biyahe. Andam sila nga mo-adjust o galing daghan pa kaayo ang kinahanglan i-accommodate nga pasahero. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.